When COVID-19 breaks, people start to fear. Fear for their health, fear for their safety, fear for their consumption, and fear for their future. People start to get panic, taking every single step to save their lives and their loved ones. News of hoarding have filled our newsfeed: alcohol, toilet papers, food. These are some of what people need in this time, and many people can be seen fighting and arguing in the markets. It seems people have fear if they can survive or not. Why do people have this kind of attitude? How can we relate this story of 5 loaves and 2 fishes? And what does this story reveal about the character of Christ and the crisis we are facing today? Believe in that great hope, in the richest provider, today in Good Morning, Pastor. Oh, ato ni tagaan sa pagtagaan din sa Good Morning, Pastor. Makauban na to ang atong Executive Secretary sa South Philippine Union Conference. May line ko din si Pastor Dan Palomares. Good morning, Pastor. And Pastor Hesh, atong hisgutan kaning grabe mo yun. Yung sila, God will provide lagi daw. God will provide. Pero nga nung ang kinaiya sa tao, kusog man gin mo. Kanabi taong, nang hoarding ba? Mamakyaw. Mamakyaw. Elder, what can you say about this one? Actually, naba po ni sa Biblia ning hoarding karon nga atong na-experience yan? Positive yan. Punta na ako ning murabi taong naagiyoy survival instinct ang tao. Okay. Instinct kung ginagawa. Ako nagtuo ko nga gitanong po na sa Dios sa una-una na to. Nga karabi taong na ay mga kalisod, naagiyoy tayo instinct to survive. Ang nakadaot lang sa to kay bisag na ate mga gwapo nga doktrina ani panalitan doctrine of self help ang atong nasud na duna siya gitawag doctrine of self preservation pero tungod bang gud sa kahimtang makasasala ang tao naa pud tay pagkadalo na gyud so ang maayo nga ang maayo unta nga instinct no nahimo siya nga negatibo kay nadalo naman ta naa naman tay tendency to accumulate tendency to hoard tungod lagi sa atong kadalo na mo na nahitabo karon sa kadaganan yun. If there's any story in the Bible nga naga-illustrate bitaw nga God will provide katong yung feeding of the 5,000 actually yeah. Nag-feed siya og 4,000 yun na po yung 5,000 pero ang pinakasikat kanig yung 5,000 what does that say sa ato ang mga tao karon nga nangabalaka pastor? Murag paminaw wala nagi ikaon ba? Actually dunay familiar word na to ang kanagitaw bitog precedent no. Mamanay ginaklaim nga kung naay hitabo sa una which is very relatable sa ato ang kahimtang karon in a similar manner ato na siyang ma-invoke nga kung nahitabo to sa una if there was a feeding of 5,000 coming from the raw materials like pilar five loaves and two fishes. Oh, lima lang ka unsa ni lima lang ka kanang tinapay and then duha ka isda kana siya relatable kayo in other words we have the right to invoke such precedent nga mo kaingon ta nga kung nahitabo to sa una Ginoo let it happen in our days nga karon mamao na man gyud ang mga tao bisag asa mo adto ang isyu nga nasa una-una is pagkaon protection aning mga contamination ug uban pa nga sama ni ana. Yeah, yeah. That's very wonderful, no? Atong makita mga paglaw mo sahay ang Ginoo mugamit pud og mga instrumentality sama ni atong bata nga gamay nga sa iya halang balon. Posible karon ikaw gigamit sab ka sa Dios ingon nga pamaagi aron mapakaon uban. But what does this really have to say about God as our provider, Pastor Dan? Na sitol na magini siya nga doctrine no nga God will provide during the time of Abraham naa si expression Jehovah Jireh. God will provide tested na ni siya makaisunan nga kana manggong iyaha magunang katungdanan actually bisan pagani dili mo magampo makaisunan kana bitaw mga tao nga wa gaampo matingala naman ka kaya magihapog lawas daghang gihapog kwarta kay iyaha nang natural nga obligasyon nga ang tao iya ginang sustintuhan. How much more kung ato ginising i-claim? Kalabi taong mas lami magod ang experience kung galisod na yuga o niya ay ka providan. Kalabi taong naabitaw na... Ma-cherish gini mo no? Kalabi taong
naay element of kanang suspense ba nga. Uy, Ginoo, kutob naman lang gini karong adlaw ni among pagkaon. Unsa kani ugma? And then here comes ang tabang sa Ginoo. So dinhan imo mas ma-appreciate nimo ang doktrina nga God will provide. Exactly. But if kani magunga kaning feeding of 5,000 pastor, no? Dakang kita lesson nga makuha ni. Yeah. Ang ako lang gyud usa ka question gyud sa last part ani. Nganong gisubrahan pa man gyud og dusi ka mga basket? Di ba dai kabalo ang Ginoo mo? So timing. So may but pasabot niya to. Dusi, bahaw, mabahaw to. Actually, ang akong nasabtan na nga, gusto i-illustrate sa Ginoo, nga gikan sa gamay, no? Even out of nothing. Oo, pwede siya makaproduce og many things. Hmm. Kay gani, ang creation niya, gitawag mini creation ex nihilo. Hmm. Oh, so he produced things out of nothing. Hmm. So maupo na siya. Gipakita niya kay katong mga tawhan na actually ang first nga target niya itong iyang mga apostolis. Okay. Sa mga panahon nga maglisod sila, ang iyang ang kasaba sa Ginoo sila simple man kayo na si like two lines reprimand moingon siya nga kamu kag may pagtuo. Actually wa gitoy pagtuo mga tawhan na, pero ang Ginoo may mangug kayo mo drive og istorya ba instead of using you don't have faith actually moingon siya nga hinay or gamay ang inyong pagtuo. Actually ay isa na lesson actually na nakita na ko kay bakit ano ang lalis nila diha ba? Katanaw nimo sa Bible, no? Mabibo kayo ba kay palingkura sila? Pakanon? Mm. Lord, kadaghan ba ano eh? Grabe ng kabalaka, actually. Wala sila kabalo. Previously, ana, bubuhi magaling patay na imong boss. Kada imong gisunod-sunod ganun nga teacher. Bubuhi magaling patay niya. Kung saan na lang yung 5,000, pero ang pagkatawhanon mo gawas yun. Yeah. Sa panahon nga kalisod bitaw, it's a human tendency ba nga makalimot kita sa miracles nga nahimo na sa Ginoo in the past. Mm-hmm. Nga to the point nga silang tanan, wagit sila nakabalo nga ang Ginoo mo provide man in taon to. Yeah. Ang nindot po dato, Sir Jans, nga atong i-adapt sa pagkakaroon, no? Katong kinaiya sa bata nga, na siya tendency to share ba? To share, na siya willingness to share. Share ba ginay pagkaon na to? Actually, ang bata, by nature, selfish ba ning bata? Kay, wala ko na siya kay nasabtan ng unsa, di ba? Wala kay pagkaon. Pero katong siya nga bata, makuha ang ginatong leksyon, Pastor Hes, nga. Karong panahon na, bisan siguro last na to nga pagkaon, pwede po na to ma-share. Amen. Pagkanindot kayo, ana, mga kaigsuna. No? Kung magbuhi-buhi lang tayo sa itong kagalingon, posible igor gina sa ato mo survive. Pero but if we give it in the Master's hands, grabe gina, it will grow exponentially. And to think, Sir Janster, dili lang kay 5,000 figure at to. Mga lalaki ra ang gihap, but the ability of God to provide will actually save to, the day. Bata. So, daghang kayong salamat, Pastor Dan, for joining us in Good Morning, Pastor, today. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan, mga kapaglaom. Any parting words, Pastor? Yeah, gusto rin akong dasigun pagyud ang atong mga kaigsuna, no, nga lutaw pagyud ta sa hangin ani kung karon sa mahumaning atong crisis. Pero hold on lang yun ang mga kaigsuna, no? Jehovah Jireh. Ang fight nato sa COVID-19 is Philippians 4:19. Oh, God will provide all your needs. Daghang salamat og maayong buntag. God will provide all your needs. Amen. Amen. So mga kapaglao, may kabalaka, no? Mga kabalaka na to, dili makakaon. Yes, normal gina siya is as human beings, but I hope that you will stay strong in our faith atong Ginoo nga He will provide sa ato ang mga gikinahanglan matagana.